Dijoy. Kana. Dijoy, himong ka Dijoy. Kanyo. Kana oh. Tagisa ni. Ate di gimdi ko kaamot oy. Wa di man kadaog nimo ang kahoy. Ate nugar mo oy. Sumiyaw ti ka oy. Di sa ka oy. Ay na ako oy. Oy, nugar ba unta oy? Bisan ko. Tumar man ako eh. Sus. Di padung diri amo. Daghan na pagtato. Ang tanaw. Uy! Buhagi kayo ko din eh. Nakawa ko ninyo. Ay, pihi ako lang. Uy. Boss. Kisa mo ka? Kita man eh. Kung may mata. Oh. Ay, ako dahil si Boy Bagsik. Patay mo ni patay na ko. Kani? Pitin eh. Mura lag. Anag ko na ang tatuan ni mali ang pagsuwat. Kani? Layo ni. Di lang masabtan. Mura mag-unsa ba rin? Dragonfly ni. Oh, kita mo na. Pasaylo lang ginako ning patikta ko pero wa na tuwa na sa dagit kip. Oh. Kanila ginatarong pangana ko. Ang igol na murag gikakas manok. Usa. Inyo kung kwada. Wa boss oy. Kadungog ko nakoy dunggan. Wow, mi gisulya mo oy. Tahon tumur. Gahi di ka boss. Bagsik di ka bagsik. Wa mo ka bantay sa mga dukan. Ay. Ay. Istingan ko na natin ito. Dijoy. Kaya ka na naman Dijoy. Uy, ikaw. Agi. Gan. Gusto ko ba mo? Ha? Ina boss. Ano din naman? Gahi kay ka boss. Di bagsik ka boss. Boss. Ano boss? Tala mo nga mo boss. Oh, kana kay. Ganahan ta kong mga batos-batos ng git. Rekrut ta. Kay ganahan kong kanta. Okay, diski boss. Oh, kamo de kamo. Tara. Ano boss? Nakagawas na ito. Kato si Boy Bagsik. Mag-abot ang gimingan duha. Kato nang recruit to siya. Mas labaw pa ako mang-recruit. Dok, mas bigahe. Ika na ba na sa pusuan? Uy, nagduko-duko ka man. O boss, gahi ka? Dali boss. Boss, ganahan ko gahi. Saman, pakulata ka? Boss. Gahi ka di. Gahi lang boss. Si Boy Bagsik, nang-recruit. Boss. Recruit mo di ka, hilot ako. Oh, sige boss. Hilot mo di ka boss. Tara. Boss. Unsa man diri boss nga. Kalibangan siguro niya tong yagian boss. Mao ni sikreto agianan para kamo. Mubagsik. Oh, ni day. Tara, sunda ko ninyo. Boss. Ngaya lang. Aray. Ay, ngaya lang. Ngaya. Murag. Ako naman, murag wa mata kita rekrutan. Ikaron. Wala man tayo nakitaan. Wa man tayo na-recruit. Kamu na lang. Ako mga batos-batos. Ay mo dre. Tara. Uy! Si Bigay! Oh no! Karon, tag-awa ninyo. Tesa. Tag-awa ninyo kung saan pag-away. Wow! Watch Sige ang boss. Ha, ay. Boy Bagsik kanawa. Oh, Boy Bagsik na boss. Pakit unti kag unsaon ako pagkulata. Kanalang ko lang. Tipak si Bayabas. Kana boss, sige boss. Ha. Nag-aabot ang kita. Ha? Makagawas di ka. Sos, labaw pa. Ikaw, nagagawa sa ka? Ano kaya magagapon? Ya, saman. Tanay mo. Ay! Bata pa ko mo! Mas guwapa pa kunin mo yung kaya ka. Bayot manining mga ate pa Boy Bagsik pagkato. Ate. Kaya tabayot mo na nis mo gahi day. Gahi ni mo ang karoon ka lang. Tabarasuling na ang nilot. Malay. Ano ba ko tahon? Hon. Bayot. Pati-pati ka mong buwag kahit mo. Bagsik. Ay, nga ba ka lang mga gahi ka? Hapa mo na! Hapa! Buang ha. Hapa na! Ay sa dito kaning ni Boy Bagsik panuhot tunog now. Oh, ikaw na sa dapa yawa kang bagsika ha. Kami boy gahi kasi nyo po! Sakto na! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw
ikaw ang minamahal ko. Bagsik! Kamu, kita mo! Aw. Kita malulog ko. Naman, boss. Ikaw, di. Lumuha rin yan. Nangka, boss. Love talaga ako! Kasi ito, para sa kamu magahi! Wala! Nakagahi, huwag tiga. Bagsik ko, kagahi. Karga. Saan niya itong yakian mo siya? Kalibangan siguro na eh. Oo ni Agianan sa... Sorry, tanawa ninyo! Bural, mga tayaon! Shout out to. May shout out. Nana ako. Shout out sa deko sa akong uyab nga taga Carmen. I love Crystal Sensio. Yay. Bunalab! Bunalab. Bunalab. Bunalab, Carmen! I miss you! Yay, miss you. Yoy! Kamu. Wow. Kami mga Ano uyak. lang. Salamat tayo sa pagtanaw sa video o katangi among maabot ni video pohon. O ayaw kalimot pag-like and share. O ayaw kalimot pag-subscribe sa among YouTube channel o pag-follow sa among FB page. Bunal! Bunal! Bunal mo mga Salamat. katayaon! Thank you! Bye-bye! Dagang salamat mga katayaon! Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sutunra ka.